Friday sa hapon karon day, mayong hapon niya half day ra di ay mi sayo kayo mi nang gawas 12 o'clock. Grabe ka init ganiha guys, so niya igura ko naabot ni uwan. Medyo na to may bawa ng panahon oy, grabe no. Mao ni makapasipon number 1 pareha na ko sipon ko giubo. Lain akong paminaw. Pero fight lang gyapon tani. Guys, pag-abot na ako, nahurot ang among pricey gas. Kanang gas ba? Niya kinahanglan mangita tag pagkaon sa gawas. Hello guys. Magpalit ni sudan. Magduwa na sad kato na ta. Magpalit na ta. Magpalit ni sudan. Kay nahotdan mi og pricey gas. Nahotdan mi og pricey gas magpalit ni sudan kay wala mi kaluto. Magpalit nawag unta mi naguba man namong telepono. Mag-usa na lang kami ani. Nya to na mis gawas. So kaya among paliton ron, mapalit mig barbecue na lang. Ang lakaw na mig sinugbang isda daw. Murag lain man ay, murag hanap lagi akong naon. Palit mig sinugbang isda tinuwa. Hala tagpila sa kang sinugbang isda 100. A few moments later. Kaya gyud sa to nimo imo apo nganong gitagsa-tagsa man to nimo. Oo, kanina pasaba kay mga daga na. Unya gyud sa nimo. Ako nang ipakisa ako pag ipahag kay sunggag may pa sila labi na may sa una dili na siya pakis. Oh. Kamay da siya ang diri na Oo. arla ko mo sa tuhod. Daga na din naman na natong saba. Ngano man to? Wala sa nimo gihatag ang cellphone. Nga naman. Ha? May cellphone. Wasa nimo gihatag ang cellphone. Oo. Kiss pa man. Pakis usa, dagi pang kisoy tagsa-tagsa nya gipasabak kunya. Sabak. Wa ni sakit ang tuhod. Ang lakaw man lang masakit. Paisad ko. Nga, gigisan ka. Mm. Gitag sa tagsa, gisabak tag sa tagsa niya, gigisan. Oo. Dili ihatag ang cellphone kung dili mo kiss. Giat to jud ni Sky oy. Pagdali na kuya. Kaya patumbahan mo ko ni Sky. Kasi sa feeling mga kita kasay wa puli mga dagko man na. Pero buyag. Nya. Labi na si Maymay. Madugay ng bigo. Dali lang no. Di mo nakita sa nagagmay pa kayo. May pando magbalik-balik. Magdagandagan. Ganana ko mo tiner si tata makapura. Maka ang kwan dito. Aton dito biyang aton dito kwan. Kang 15 jud karon nakakuan. No? Ila kay murag dali ra kay paminaw nimo kay dali ra man sila. Kita nimo gamay ra. Kadiyot ra nya dito pagbalik gamay sad. O dako na. Nya, dali ra kayong panahon. Dahil bakaan panahon, mga dagan o sige ingo tanawa o. Babuyag. Lahi gid ang kabugaton sa lapon. Lahi eh. Bugat. Gangisi-ngisi. Kami nagsakalat sa supa. Di ko kabuat na malilim. Pilahay lang oy. Kang Judith po anak. Si Judy po, makita kami. Malipay gid ako makita kami. Sa mga tuya. Saan o pinaihatag sa Ginoo? Nagkakaluyan. Makita kami. Nani na, uy, focus mangini mo sa ako. Ayaw na sa na. Ang sa naman taming senior oy dinugdukay naman sila. Oh, ipatuwad. Oh, nagdinugdukay penay nanen. Ang duha ka senior naning kamot kay naputol man gud ang lingkuranan. Kay bugat magalubot. Nagdinugdukay. Mga serious ra ba? Ila mga bana ani panday. Mo ni gibilin sa ila nga tahas. Sila na namanday. Ang ila mga bana banggiitan nga panday. Karon, ewa naman, sila na lang nagpanday. Nagibinlan sila. Gibinlan sila. Gibinlan. Isa nagtuko, isa nagdok-dok. Ganias, mamaliling man po dok-dok. Sirutso. O nagsirutso. Wala ko nakuan kay nagkaon ko. Karon, nagdok-dok o.
Asa ka na? Buhi pa to ilang mga bana. Uwa na, mao na itong kuha na, nag-ayo. Talented good kayo. Ha? Ako ang testingan. Testingan ko na niya. Testingan yung lingkod. Testingan ni lingkod ni mama. Sayo, pang patisting nga si Renier kay bugat. Ay, di na naman kuha ni Renner. Ibot siguro na lang siya. Magoy, ulo yung nagsiyan to. Tuwing bangunon. Gituwad na nila, ila na pabangonon kay lingkuran. Tawan na, kita na ang kuwan tinai. Nabasa mong good ni sa kuwan. Okay na. Kuha na ang phone. Nakilit. Lingkuran min medyo. Ginuksuhan mong good na. Mahulang ngayon na. Wala na lubong. Lingkuran lang. Wala na lubong ma. O, di na malubong. Kayo na ninyo din. Karon kay sila man ang nagtuwad-tuwad karon yan na nalingkuran mo kabaws na siya. Dili di sila panday pandaot. Di ayo. Tuo ko panday pandaot. Dili ma panday pandaot ma. Dili di. Panday pangayog di ay. Dili di ay panday pandaot. Mamaliling panday pangayog. Sa gahong sa mga bana. Lagi sus. Ato nini ko naman sa saitihan. Ano po? Sunod gabason nimo aw kanang. Kuhan ka lang itrapo. Ato ditong gilabhan nato. Usaon gani na? Sila ko ato. Araman dala. Limbasan nimo ma. Ha? Limbasan. Paana. Sa limbas din ha. Ko nan minilang. Ginagawa niya manawat ka dahil limbas ma. 5 kada sirotso. 20. Aw 30. Kada sirotso 30 mo diha limbas. Pareha ba na ayong pato sinayhay da. Ay ginoo ko. Nanayo na. Aking-aking nas mama. Oh, na. Aking-aking. Sino kayong legs ni Mama Liling o Miss Universe ng buhay ko. Ma. Nag-asay isang sirotso. Naman ako ng sirotso. Sayang ba? Bago. Hirap. Mapilyo. A few moments later. Sunod dun sa pailain. Sinugbang ice. Uy, asa isa? Sa pailain. Asa isa? Oh, ito pong lain kayo, no? Kuan. Isa pa. Spin sa kuy, may spin. Inununan nga bagtak sa kuto. Bagtak sa kuto. Oh. Tagpila ka na yung yaw-yaw, no? Mahala kay kuan. Yung si Kinso, naminaw ba ya? Exotic lang. Unsa pa? Si Kinso ra ba naminaw? Mulingi ra ba gyud siya? Ako tabunan og cellphone ako naong. Lili ra ba siya? Kinsot. Saan naman na ang kinsot? Kinsot. Iit na ko sa kuy smoke. Unsa paner? Unsa paner? Adobong dragon. Ha? Adubong dragon, unsa pailain? Uy! Kuan. Stoy. Sakit na. Unsa pa? Ayos kayo. Piso-piso lang ayo na hapak-hapak. Unsa paner? Kuan. Pagpusas. Okay. Minanti ka ang lubot silangaw. Last na. Sa pailainer. Papa, lugin mo ni. Kana lang sa. Busog na ko. Busog na siya. Ito man. Balihan mo ko. Wapo. Unsa ka na? Pagbalikan. Yung balikan O sa mo. imposit sa agili. Ang sarap. Papa, yan o, visit mo ka sa gwapo. Gusto ko yung English sa guwapo. Handsome. Papa, lugin mo naman. Unsa mo yun mo? Di mo sugod. Di mo sugod. Unsa man? Ang wala gini kong sugot. Mo kung gingan ang Atik-atik day siya.
O sa gingnan ka og agli. Hala. Wala pa ba mo? Hala nga no bito gingnan agli. Kinso nagtanaw ra ba si Kinso? Joke ra day ko day. Joke ra day ko na to. Joke ra di ayoy. Nya. Apa wa man si Sky mama? Joke ra man to. Nya nailad eh si Papa. Nailad. Joke ra day ko na. Kuya. Nasa maliling. Lagi kugus ni Kuya. Di dyan na siya makalimot. Lagi kugus siya ni Kuya. Ugusan ko kuya ha, bagbong ako ha. Ano na ba si niya? Di ko na siya kinagpata mama. Wow, legs! Wow, legs! Wana. Mananay pa rin ko rin mo. Wana. Naunsa na sila. Wana. Nagunsa na sila.